In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. 60 mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salug hangtod ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan sa mga palmera ug sa mga kiruben. Ang hulagway sa palmera ug sa mga kiruben nag-ulhos-ulhos. Matag kiruben may duha ka nawong. May naong nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilit. May naong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilit. Ug ang naong sa usa ka leon nagatubang sa palmera sa laing kilit. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Gikan sa salug ngadto sa ibabaw sa pultahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama,
Ang tulumanon nga kiuluhan ng kakayag sa pagtuong Katoliko aniya daw sab sa kahanginan. Kinigihapon ang ubus nyo nga lakad sa mong tulumanon ni Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa pikas lawak ta ni Luod o Tax Ilumba. Mga igala, dinhigihapon kita sa istasyon sa RMND Polog 981 AM ug sa online internet rmndpolog.weebly.com. Okay, no, pizza 16 no sa bulan sa Setyembre tuig 2012. Etag dispensa gamay nga nalangan ta. Na late yung tas itong tulumanon karon. Pero pisang na late ta, padayon nga punta kinapamantay oras. By the way, no, gikan dahi ta no, sa Dakbayan sa Dumaguete. Kaya ito na tayo gitambungan dito nga kalihukan no, sa atong anak. O Kalois Ginoo, successful ang mga kalihukan nila dito sa ilang tulunghaan sa SPUD St. Paul University Dumaguete. Salamat sa Diyos. Kung ganyan nagkauli ta o sa maayong pag-uli, dago na itong pasalamat sa labong magagagahom din iya gihapong gitugot nga mauna nga makahimota padayon sa atong naanda ng tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mga igala atong gibasa ang basahon sa Ezekiel o Kapitulo 41 tutling 17 ngadto na sa 20 o Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Kini atong gibasa, although sa mga komentaryo mahimong kini pagasabton nga usa ka panan-awon, mahimo sab nga atong pagasabton nga mabasi usab nato sa literal nga pamaagi. When we say mabase na to sa literal nga pamaagi, tungod kay dili lang usab kini nga mga sita sa Biblia nga atong mabasa nga naghisgot og mga imahen o larawan. Dinhi naghisgot nga sa templo sa Dios doon nagyoy mga larawan. Yan dili lang pod kining mga sitasa nga atong gibasihan sa pagtuong Katoliko nga dili daw ta ng paghimog mga imahen o mga dibulto o larawan. Sama sa gibasa nato sa miaging Domingo ang Exodo Kapitulo 35 tutling 30 ngadto sa 35 ato mang nabasa sa mga bagasitas nga kana di ang kaalam sa pagkulit o paghimog mga ribulto o larawan, ikaalam day na ngagikan sa Diyos, dili na siya kaalam ngagikan sa yawa. Or else, of course, wa may kaugalingong abilidad ang yawa. Kaya ang Diyos may magbubuhat, samtang ang yawa, gani no mga higala, so wala pa siya nahimong yawa, siya usagali sa mga binuhat sa Diyos nga anghel nga taas pagkyug kaayo og dignidad diya sa mga anghel nga ang pangalan niya niadto mao kanang Lucifer, no? Usa ka pangalan kana sa usa ka anghel mga higala. Ang Diyos mo'y gagama niya. So whatever nga gahom nga na niya, dili nato ma-attribute, di nato maingon nga iya ang kaugalingon. Nga naman, kay ang nagbuhat ni Lucifer ang Diyos ramampod mismo. Pero, mayong atong masabtan nga ang pagkanahimong yawa ni Lucifer, dili tungod kay gihimo siya sa Diyos. Gihimo siya sa Diyos nga yawa, dili. Kay wa man to sugua, wala man to mandui si Lucifer nga mupili siya nga mahimong yawa
umusukol siya kaniya o sa Dios. Wa man siya ingna sa Dios nga binuhat ka na ko Lucifer. O adto na kay gahom, isip po sa kaanghel. Pero wala mo yung Ginoo nga gibuhat ka na ko nga yawa o magsusupak dili. Kaugalingon kadto nga hunahuna, kaugalingon kadto nga desisyon ni Lucifer nga mo rebelde siya o dili siya mo tuman sa unsay gusto o kabubuton sa nagbuhat niya nga mawang Dios. Parehas pa ikaw karong naminaw, usa ka kaanak then ang imong ginikanan dunay mga gisugo, dunay mga mando diha kanimo nga mao ni buhata. Then dili nimo buhaton. Musupil ba ka? Musukwahi ba ka? Di ka mutuo. Iyon nang nahitabo ni Lucifer. Si Lucifer ang Diyos may nagbuhat niya, pero dili ang Diyos maoy hinungdan nga nahimo siyang yawa. Ang yara pong kaugalingon, iyang gipili nga dili siya mutuman sa unsay mando sa nagbuhat niya nga mawang Diyos. Unang nahimo siyang yawa. Unya sa iyang pagkayawa na, wala kuhaa sa Dios kanang unsa may naan niya nga gahom. Kung unsa man ang gahom nga naan niya nga doon na siya mahimo sa wala kuhaan na sa Ginoo. Pwede siya muhimo ubos sa iyang gahom sa iyang gusto. Gitugtan siya sa Ginoo ana, di ba? Pero wala siya sugua, wala siya manduing nga buhata ang dili kaugalingon kadto niya nga desisyon. O gitugtan siya sa Ginoo, gitugtan siya sa Dios tungod sa usa ka hinungdan. Hinungdan nga mauna ang iyang plano. Ang iyang gitugtan ng yawa para kitapod nga mga binuhat ang iyang katawhan. Makapili ta kung kinsa atong pilion. Siya ba ang Dios o ang yawa ba? Pinagi sa pagbuhat o mga salawayong buhat. So mo na ang plano sa Dios. Muna kanang uban mangutana gani. Kung kanang inyong Dios makagagahom pa na sa nga tanan, nganong dili man niya masumpo ang yawa nga mas gamhanan man ka siya. Anong dili man niya mapugna ng yawa sa pagbuhat og mga dautan. Well, sa ato nang naiskutan si miagi, ato naman yung naiskutan ni adto pa. Mahimo sa Dios nga buntogon diretso. Mahimo sa Dios nga gapuson dayon ang yawa nga dili na kapanglimbong. Dili na kapuhat og dautan. Mao ganang pagkahaylo o paglimbong sa mga tao. Mahimo na sa Dios kay gamhanan kay siya. O sa ato lang pagunahuna sa kalibutan nga iyang gihimo, sa adlaw nga iyang gihimo nga sa mga milagro pa. So sa nakita na nga gahom nga iyang gipakita niya mo huna-huna o moingon pagyud ka nga ang Dios dili kahimo. Oreals na sa Lucas 1:37 gaingon, sa Dios wala imposible diha kaniya. Subuti pasabot mahimo niya ang tanan. Apan ang pangutana, kung himuon ba na niya? Wala mo buot ang Dios diha sa iyang plano nga gapuson din ng yawa nga di nakaarte, di nakapanglimbong. Apil na sa iyang plano nga gitugta niya ang yawa nga makapanglimbong. Pero wala niya sugua ang yawa nga maunay buhata. Kaugalingon kadto nga desisyon sa yawa nga mahimo siyang yawa. O gitugtan lang siya. Lahi man ang mayong kagitugtan o kana bang mayong ka nga gusto sa Ginoo sa gibuhat sa yawa. No, wala. Gitugtan lang siya. Sama sa usa ka ginikanan, ikaw karong naminaw sa kakaginikanan. Tungod sa gugma nimo sa imong anak, niya dunay gihangyo diha kanimo, dili unta nimo gusto sa imong kugalingon, di ka ganahan sa buhaton sa imong anak, pero out of love imong gitugta na lang imong anak, di ba? Pero lahi po doon sa kaso sa kuan sa Dios ug kining sa yawa.
Gitugtan niya ang yawa dili tungod kay gusto ang Dios sa gibuhat sa yawa. Ha? Gitugtan lang niya ang yawa kay sa iyang plano aron pud kasulayan kitang mga tao. Kung hain kanilang duha, no? Hain sa Dios pa o sa yawa, kita mo pili. So mayon na, kung maingon karon ngano man laging di man mabuntog sa Ginoo ang yawa karon dayon. O niadto pa. Adili na. Mahimo na sa Dios apan ang pangutana, iya ba nang buhaton dayon? O mao ba na iyang plano nga karon dayon buntugon niya ang yawa? Mo na para sa na ikaw karon ugon siya imong plano maghimo kag balay diha nimo. Then imong giplano og ayo dayon mayong ka nga unya na nako ni pinturahan. Ako lang isang unahon ni nga mahimo ning balay, bisag wa pa kay mga dekorasyon. Pero musit kag adlaw o sa imong plano nga ay na, wahi na. So kung imong yung tumanon imong plano, mahimo nimong pinturahan dayon ini kahumaghimo. Pero kung dili na may imong plano, siyempre di po gyud na nimo buhaton bisag mahimo na nimo, di ba? Iyon na po ng Diyos, mahimong mabuntog din niyang yawa in si kita. Diba? Pero ang pangutana, iya ba nang buhaton na yun? Sumala sa atong pagtuo sa pagbasa-basa sa Biblia. Sa mga doktrina na to sa pagtuo sa Kristyanidad. Dili pa man panahon. Dili pa panahon sa Diyos nga iyang gapuson din ang yawang di nakapanglimbong. Unsaon po niya pag-testing, unsaon po niya pagsulay sa tao, kung iya na dayong gapuson ng yawa nga di na makaarte, di na makapanglingla, di ba? Dili na makapanglimbong. So, aron kita pod nga mga tao makapili ta. Sama diya sa usa ka tindahan, indot man gyud pod ning daghan tang kapilian, di ba? Niya kita mga tao wa man pud tagihimong sama sa robot. Doon naman tayo kagawasang mupili ta. Nagingon na freedom of choice. Pero kanang freedom of choice nga adunay gisubay. Nga kanang adunay gituhuan nga kana gidili. O kana siya gitugot. Nga dili tanan ang gitugot kay doon na may gidili. Mauro yun na, kining freedom of choice mga higala, mga ginikanan, bantayan na ito kay duhan ni kaklasing freedom of choice nga atong nabantayan diri sa kalibutan. Nganong mo, sulti ko ana nga duha ka klasing freedom of choice. Nya kining usa ka klasing freedom of choice mo ni nga naay limbong diri. Nga akong nahibaw-an, mo ni ang giadaptar sa ato mga igsuong sama anang nagtugot o mga pro-RH bill. Kaya mga igsuon na itong pro-RH bill, ilagi hapon ng gisubay ng freedom of choice, kinay kagawasan ng tao sa pagpili diya sa pagplano sa pamilya. Pero wala nila malantaw, kaya kanang kagawasan, kinahanglan gayod nga adun na gay subayon. Kagawasan sa pagbuhat og bayo. Dili unta kagawasan sa paghimog dautan. Pero ang problema lang pod, kung nagtuo sila nga kanang for example kanang paggamit og contraception para nila dili na siya dautan. Munang naapod siguro silang hunahon nga wa man ni dautan. So gigamit pug kuno nila ang ilang kagawasan sa pagpili unsay maayo o sa pagbuhat og maayo kay para nila maayo man ang paggamit og contraception des pagplano sa pamilya mo nang makaingon sila nga sakto ra gihapon kunong pagpili kay di man gyud pud kuno sila mopili og kanang dili mao. So moingon sila nga parehas ra ta kung kamong mga Katoliko nga mga anti-RH bill moingon mo nga freedom of choice pero kanang gagawasan sa pagbuhat og insakto mo po na among giadaptar ang sa kaso lang kuno di lang parehas sa atong interpretasyon mahitungod ana nga para nato mga Katoliko kuno dautan na evil pero para nila dili man. So unsa mo nato ni pagsulbad karon simple raman para sa atong nasabtan.
atong susihon kung hain husto na to. Kay dili man pwede nga kanang ato ang managlahi nga huna-huna mahitungod ana puro susto. Basig na ay nasayop na to. Na naaman gyud namin kag nasayop sama ni Adan ug Eva, nasayop man to si Adan ug Eva, di ba? Nagtuo sila nga kanon tong gidili sa Ginoo nila nga makaayo to nila. Pero unsay gingon sa Ginoo, hindi na makaayo ninyo kung inyo ng kanon, bisag gusto na ninyo. Pero ni dumili man gyud ang tao sa pagsanong sa kabubuton sa Dios. Misunod man gyud sa kabubuton si Yawa. Ang gusto siya mo ng tao mingon ta na nasayop. So mao na nga magsuri o suriin natin o sisahon na to ang kining baruganan sa Katoliko mahitungod sa contraception nga gidili na o ganang giingon pod sa uban nga okay ra na hain ana mo yang gusto. Well, igor ako moingon. Kung gihimo na tong gabayan ang Biblia, maghihimo na tong basihanan ng Biblia daas tong pagtuo. Pangutana, nabay bisag usa lang ka bersikulo nga diya sa pagplano sa pamilya, apil ng contraception. O di ba ka ato lang ng mga interpretasyon o huna-huna lang na to? O ang mabasa ba doon sa Biblia nga klaro kaayong ehemplo? Kini bang baruganan sa Katoliko nga gidili ng contraception? Well, sa atong mga tema sa mga programa na itong milabay about anti-RH pill, ato man ang napruebahan nga namin yung tayo versikulong napakita ninyo sama sa Genesis 38 versikulo 8 nga to sa 10. No, Genesis 38:8 nga si Unan nag-contraception. Itong gigamit niya galing nga contraception, dili man ito matawag gani o artificial. O, kuanto nga contraception niya, kanang, ano sa ni? Kanang, asa ni, nasa itong dila. Withdrawal na ito iyang contraception. Pero contraception gyapon, by the way, kanang contraception dili tang na kuan basig na gunaan mo kanang contraception artificial ra na sama anang condom o kanang pills unsa pa diya. Kanang contraception dili na kaingon nga artificial ra gyud. Kay ang meaning gud ng contraception, contra meaning kontra. O against o contraception meaning nang mupugong ka nga mamabdos o magbunga mo na pugnan nimo ang kinabuhi, contraception. Imong pugnan ang pagkapurma sa kinabuhi diya sa taguangkan sa usa ka inahan, mo na contraception. Unya mahimo nimo na bisag di ka mo gamit og artificial nga mga butang sama alagyan ng withdrawal. O pwede pod mo gamit ka pills, pwede pod palygate, o mo na contraception. Pero dili kay kanarang artificial na doon na kay gamiton. Mahimong bisag di ka mo gamit og condom, dili ka mo gamit og pills, o di ka magpalygate. Mahimo kanang gitawag og withdrawal, kanang i-withdraw sa lalaki, no? O, mo na ang gibuhat ni Unan. Og atong nasabtan nga klaro kayo ang Diyos nga nasuko sa iyang gibuhat ng contraception nga naman. Kaya gisilutan siya og death penalty niya itong hingayona. Sa iyang gihimo. Niya ang mga protestante nga moingon sila nga dili man kay gisilutan si Ginoo si Unan tungod kay nag-contraception siya. Gisilutan kuno siya tungod kay wala gituman ni Unan katong iyang responsibilidad isip usa ka igsuon kay sa balaod gud sa mga Hudiyo ni adto sa una nga kung ikaw usa ka kaigsuong lalaki sa usapod ka lalaki laging naminyo dayon namatay then wala sila'y anak katong siyang asawa no katong bali ikaw karon lalaki na kaigsuong lalaki din naminyo then wala to sila ka anak then balaod sa mga Hudiyo sa una nga kinahanglan ikaw igsuon mooy muhatag og anak kung makahimo ka.
sa igsuon ni mga walay anak nga namatay na. Mo na ilang balaod. So kinahanglan buhaton to ni unan kay mo man to iyang responsibilidad. Yawa man to mahimo lagi ni unan kay nag-withdrawal man siya. Suko ang Ginoo niya ang mga protestante nga uyo na ni anang contraception umingon nga dili man kay nasuko ang Ginoo gisilutan si unan tungod kay nag-contraception siya. Gisilutan kuno si unan tungod kay wa niya tumana iyang responsibilidad isip igsuon. Dayon may ako ning gisigutan mga higala kanang basaylo ako nga di kay ko mo sentro sa pag-ayo ron sa kanang larawan ha. Igo lang ako gibasa ganina ang sitas isip intro na to kay ni apa man lagi tas topic may tungos larawan pero sa ako nang giingon ninyo ato ning sagulan na to ni kay importante kay ning mahitungod sa RH bill kay wa pa kita mahuman ning RH bill kay nabahin daw ta kita mga Pilipino diri sa Pilipinas mahitungod ana gani bisan ang atong simbahan mayunta mga sakop sa simbahan na bahin. Lamang gali eskwelahan sa Katoliko dito sa Kauluhan ng mga professor sa kung ako malimot sa Ateneo. Na yung mga professor nga mga pro-RH bill. O mangali pipila sa mga kadagkuan sa atong simbahan maingon na unsa naman ni atong Ateneo ron lahi naman kaayo kumpara sa una. Kina na may mga professor sa eskwelahan nga magsupak-supak sa magisterium. So lahi gid pud tinuod mo na nga para nako priority po kay ning topika. Kaya kung mahimo na ng balaod nila to RH bill, wa na kalainan sa Amerika, sa ubang mga nasod. Nga unsa may sangputanan sa ilang gihimo. No, unsa may ilang sangputanan ako para nako nakita naman unsa sangputanan anang balaura. Nakaayo ba na sa Amerika? Simple ra, ayun, nakaayo ba na sa Amerika? Sa ubang mga nasod nga nagbalaod ana nga okay ra ang contraception. Pagkadaghan immorality may nooy naglabi mga ginikanan. So para nako dili gina maogi paagi nga gusto sa Dios mo na nga siguro tun-an sa nato ning paagi nga gitudlo sa simbahan nga daghan mga tao bisan mga sakop wala gali ka tugkad wala kasabot. Para nako ang beauty sa pagtulunan sa simbahan kinahanglan masayran unta nato. Ug ngano nga ang contraception nga pamaagi dili na mao'y solusyon. Mga higala mga ginikanan. So atong gi-combine ha o gisaksak sinagol ni atong tulumanon makisgutag larawan kay mo man atong tema ug kining atong mga katuyuan diha ngano nga mutuman kita sa instruction o sa barugan sa simbahan mahitungod aning pagplano sa pamilya. Kay importante kay ni mahigala govern by morality gyud. O unsay gyud tinuod nga moral kana bang mga pro RH bill sila bay nagdala sa tinuod nga moral kay di man pud sila mo angkon nga immoral ng ilang pagpili sa RH bill. Gani ila pa manggaling balihon no sama sa ato mga igsong iglesia ni Kristo. Kana man kunong natural family planning nga gitudlo simbahan mo man kuno nay immoral hinoon. Na ila man pong balihon. Unya kita mo ingon tano ang immoral kanang paggamit og contraception. Na kinsa may husto nato kinsa may huwes. Siyempre, ang labang huwis ang Diyos. Ngayon sa man nato pagpangutana ang Diyos sa iyang berdek. Ang iyang pag-ingon, kana, tinuod na inyo Katoliko. O tinuod na inyo Protestante. Sa man nato pagsusi karon ugon sige tinuod nga barugahanan sa Diyos mahitungod ani. So na diha sa pagsuri unsa man di atong basihanan. Of course, una kining Biblia. Ug unsa pa nang kanang kauban sa Biblia o partner sa Biblia para nako ang partner sa Biblia kini magisterium. Buot na ko ipasabot ang kauban sa Biblia ang mga tao nga mao'y maestro aning Biblia. Kaya kung tanaw na to ko sa kasulatan mga higala wala man
Nag-ingon ng Ginoo nga kanarang sinulat ninyo mo'y basihanan. Gani ang si San Pablo nag-ingon, ang haligi og sukaranan mao ang iglesia, ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Asa man ang mabasa? Unang Timoteo 3:15. Unya niingon pa gyud si Kristo da sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo no akong simbahan, samarang naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wa sab maminaw nako. Unya dia sa Mateo 18:17, ang dili kuno manalinghog sa simbahan, isipon nga usak ka maniningils buhis o publikano. Ang history gud anang maniningils buhis sa dias Biblia, giisip ni na silang makasasala o sinner tungod kay nagpractice sila ng dili maayo nga panguliktas buhis. Di ba nanas Biblia gani na tugoy na sa itong panahon karon ganang mga corruption diya sa pangulikta og buhis, di ba? O mao na mga higala. Ingon diha nga ang dili kuno manalinghog sa simbahan, isipon nga publikano o sinner o isipon kang makasasala. So mao na nga kinahanglan maminaw ta sa simbahan. Nya og dili ta maminaw sa simbahan sa ato pa wala na to sunda ang Ginoo. Kay ang gihimon yang spokesman diri sa yuta mao man ang simbahan. Kay para nako gud mga higala, nganong ang Dios nagpakatao diri sa yuta mao kato si Kristo. Dayon namatay. Dayon mibalik sa langit. Nya pagbalik niya sa langit wala ta niya biyae dinhi nga wala yung mga representative niya. Mo bitong gipili niya si Pedro gitugyanan sa mga yawis gihirian sa langit. Di ba? Aron doon na gihapon siya ay representative diri sa yuta. Isip pa kanabang labawng pastor o ministro. Naaman as Biblia. Katong sa tema din na to primacy of St. Peter. Katong gitugyanan sa mga yawis gihirian sa langit si Pedro. Simbolo man to pagka prime minister, di ba? Dili no na may itong topic hinon. At ang ninyo kumabalik ng topiko ha isip prueba. Nga kanang tinugyanan sa mga yawis gihirian sa langit. Katungdanan na sa pagka-representative ni Kristo. Labawng pastor niya. Giklaro man po na des Biblia. Diya sa Juan 15:17-21 nga si Pedro. Giingnan sa Ginoo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Isa may labawng tigdumala o tigpakaon sa mga karnero. Mao si Kristo. Pero nganong kanang trabaho iya manggilugway nga to ni Pedro. Kaya ni atugod taliabot na nga mukayab na siya balik sa langit. Budi po sabot gihimon niyang representative si Pedro nga may mundubala. May mangulo diya siyang simbahan diri sa yuta samtang tuwa siya sa langit personally. Namurabag OIC sa pagdumala si Pedro. Nya kinahanglan ang kita mutuman ta niya ng OIC kanang representative sama diya sa usa ka organisasyon. Kung kinsay OIC kinsay gipili nga leader, kinahanglan mutuman ta siyang otoridad. Sama nga kita mga Pilipino mutahod ta sa tong presidente. Ingon na dunay protokol ang pangagamahanan sa Dios. Kung dunay mangali protokol ang kagamahanan sa tao, labaw na sa Dios. Kaysa Dios nga kagamahanan para nato gitawag ng theocracy. Theocracy gani ang Dios mo'y nagmando sa tanan. Dayon sa ubos na ay mga subheads niya. O na prime minister o kanang Santo Papa. Yan mga subheads mo na mga kardinal, obispo. Kaya abini mo mga higala, kanang ato galing department of mga department diri sa kalibutan, diha man gi-pattern sa hierarchy sa simbahan. Wa ba mo kabantay ana? O kaning atong nasod for example nga Pilipinas, nganong diha sa Department of Education, nganong dunay kanang gitawag og secretary. Then unsa may ubos sa secretary na di makalimot ko unsay gyud hierarchy sa Department of Education ha. Kamo na bisan diha sa military na ay general. Mga general pod ana unsa na sila din ay mga captain or na paingon. Dunay hierarchy diha. Inana po sa kagamahanan ni Kristo diri sa yuta ang labaw, ang Dios. Then diri sa yuta, siyempre katong gitugyanan niya sa mga yawis gihirian sa langit, si Pedro, mo na prime minister.
Ngayon ang mga cardinal ug obispo mo ni mga subheads. Kaya di apod sa kanaagong Department of Education, doon na may secretary. Din ubos niya na amo na mga superintendents o mo na mga principals. O ingon ana, doon ay hierarchy ang kagamanan. Una theocracy, dili na pwede nga magtuon kas Biblia ug unsay imong nasabtan, din imong supakon ang hierarchy. Dili na division da mo ni nahitabo ron nga nadaghan atong tinuhuan kay wala tay protocol. Wa tay protocol kay ato mang lupig na ko ng pari. Mas may ko musabot sa Biblia. Lupig na ko ng obispo, lupig na ko ng Santo Papa. Ibutang ta lupig og binasahan nimo ng Santo Papa. Mas bright pa ka Santo Papa. Pero ang pangutana, gitagaan ba kag otoridad nga manghulo? Sa 12 ka apostol, gihimo ba ni Kristo ang paghatag otoridad? Katong iyang gihatag nga otoridad ni Pedro, gihimo ba na niya dito ni Marcos, ni Juan, ni San Pablo? Wala oy. Sa 12 ka apostol ang gitugyanan sa mga yawis ng harian sa langit si Pedro ra. King ano man ang dili man na ihatag tanan kanang katungdanana. Kay og tanan gali tagaan niya ng otoridad sa pagkalabawng pangulo. Kalanrakas. Kanang puro Santo Papa, ikaw kay labaw man katuhuan ka niya, ang laing labaw pud tuhuan niya dili magparehas. Di isamok kisa may labawng tuhuan na to. Kung puros na ta Santo Papa, but galin naon kitang mga tao nga nagbasa sa Biblia diyon atong supako ng gahom sa Santo Papa. Sama raman gihimo natong Santo Papa atong kaugalingon. Kaya unsa man nebot pasabutan ng Santo Papa kana imong sundon labaw gud. Nya karon dili ka mo sunod sa Santo Papa. Kinsa may imong gisunod? Ang imong kaugalingon. Inomdom ko lagi akong balik-balik ko ning mga huna-huna ni San Agustin. Ingon si San Agustin nga kung nagtuo kuno ka sa gospel o kanang maayong balita, unya imo rang gipili-pili ang unsay gimando diha sa gospel o maayong balita. Ang imo rang gusto mo imong tumanon, ang dili nimo gusto di po nimo sundon. Ang tinuod kuno dili ang maayong balita o ang gospel mo imong gituhuan, kundi ang imong kaugalingon. Tuo ba kanya na may kala ako mutuo ko? Nga naman. Kay mayong gikag ebanghelyo ni Kristo, kinahanglan atong tumanon yun na kay ningon mas Kristo. Pisa noon sa uptanan nga akong gitudlo ninyo kinahanglan tumana. Wala siya maingon nga ang katunga ra mo'y tumanon, ang katunga po dili. Tanan mo ipatuman. Nya karon kung imo lang pilion ang iyang mayong balita, kaya ganahan ko ani kini di ko ganahan. Imo rang pilion. Kinsa man ko na imong gisunod ana ang ebanghelyo o ang imong kaugalingon? Para nako sakto si San Agustin. Nga kung imo lang pili-pilion ang imong gisunod, ang imong kaugalingon. Kaya waman mingos Kristo nga pili-piliar ninyo ha ang inyong gusto. Ang inyong gusto tumana na ninyo. Kung di mo ganahan aning uban akong gitudlo, ay ninyo tumana. Kung pili-pilion na ninyo, ang inyong kaugalingon mo inyong gisunod, dili ako. Kay ako niingon man ko, tumana tanan ha, nga akong gitudlo ninyo. O man nagiingon sa Ginoo. So karon kining about contraception, mga igala, katong sa kaso ni unan naa diha ang yawe na to, okay? Kung kinsay na sayop na to, Katoliko ba o Protestante? Mga igala, kung tanaw na to tong sa kaso ni unan, ang salaod nga nahimo ni unan duha dito, dili kay usara. Anong mingon ko? Sa balaod sa mga Hudiyo sa una no mga higala, kung dili ka katuman sa imong obligasyon isip igsuon, sa igsuon nimong lalaking namatay nga walay anak siyang asawa, ang obligasyon sa igsuong lalaki igo ra mo hatag og anak. Una makigdulog siya sa asawa siyang igsuon kung wa na patay na ang katong igsuon niyang lalaki. Mao na. So tinuod ang giingon sa mga Protestante nga sala to ni unan. Pero ang pangutana, unsa may silot kung dili nimo matuman ng kanang responsibilidad ra? Ang silot is kuan ra.
kanarang ingon ana nga naay pag denounce nimo nga mao na nga nakasa ka ato, pero dili death penalty. Dili death penalty ang isilot nimo kung dili ka katuman anang responsibilidad. Unya, unsa may nahitabo ni unan ni adtong higayuna mga higala? Unsa may gisilot sa Dios niya? Death penalty. So, buot ipasabot mga higala, ang kalapasan ni unan, nag-contraception siya, nag-withdrawal siya, dili tungod lang kay wala niya tumana ang iyang responsibilidad isip igsuon. Gisilutan siya sa Dios tungod kay nalapas usab niya ang natural law. Unsa may natural law? Divine law na mga higala. Nga iyang gipugnan ang kinabuhi. Nabagoy pagtulunan diri sa Biblia nga pwede tang mga tao mupugong sa kinabuhi. No, wala mga higala. Bisag usa ka bersikulo wala gyud nag-ingon ang Dios. Kamong mga tao kung maglisod gali mo pakaon sa inyong mga anak kay wala na mo'y ibuhi kay pobre mo, kay mga tapulan mo for example, or nagkalisod mo. Pwede mo gihapon mohimo anang pakigilawas sa inyong mga partner nya aron di mo maglisod kung modaghan inyong anak kay apike mo, pwede mo mag-contraception pugnan ninyong kinabuhi. Nabugi pagtulon sa Biblia mga higala nga tungod sa kalisod pugnan na nato ang kinabuhi. Wala oy. Unya nahinumdum ko mga higala nga dunay gigamit bersikulo ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo kanang pagpugong kuno. Kanang nasa Genesis 1:28-1:26. Katong pag-ingon sa Ginoo nga go and multiply and subdue it. Bantay mo kay kanang subdue diha gigawi na sa mga Iglesia ni Cristo kanang ilang mga ministro. Control kuno meaning stop. Inigdaghan na kuno i-stop. Mga higala, deception ng ilang pagkutloan ng bersikulo. Itanawon nimo sa mga komentaryo, ang control diha kanang subdue the earth. Buti pasabot, ang tao may mudumala sa kalibutan kay siya may pinakalabawng binuhat sa Dios. Gitugyan sa Dios ang gahom nga sa tao sa pagdumala diri sa kalibutan. Meaning mudumala ang tao diri sa kalibutan mo nibot pasabot ana control and subdue the earth. Nya diha sa pagkontrol sa earth wala i-apil ng pugnan nimong kinabuhi. Habog ay mabasa sa Biblia mga higala nga gimanduan ang mga Kristiyano o kita mga tao nga pugnan ng kinabuhi wala. Kay kung yung kagpugnan ng kinabuhi asa naman ang iyang principle of natural law. Ang may katungod mo hunos o mupugong sa kinabuhi, dili ang tao kay dili ang tao mo'y tag-iyas kinabuhi mga higala. Ang Diyos paras gudaan ng pagpatay, nganong niingon man ang natural law, ang balaod nga, thou shall not kill. Thou shall not kill, gidid-an tas pagpatay, kay wala tay kagawas, wa tay katungod mo patay, kay dili kita mo'y tag-iyas kinabuhi ang Diyos ra. So kung doon naman kayo mabasa des Biblia nga ang Diyos nagsugo og pagpapatay atong mga malapason, iya man tong kabubuton, iya man tong gusto, o iya man tong pagbuot. So doon na siya kanang rason. Ang Diyos na ay rason. Mahimo to niya kay iya mang pagbuot, kay siya may tag-iyas kinabuhi. Pero ang tao, di man kita may tag-iyas kinabuhi. So, wa tay katungod pagpatay. So, yung nanapod kung pugnan mo ang kinabuhi, mga higala, na dili na pwede kay ang Diyos ra may makahimo ana. Gawasog ingnon kasi Ginoo nga pugngin ang kinabuhi ayaw na ipa unsa na ayaw na ipurma ng kinabuhi no wala mga higala bisag usa ka bersikulos Biblia wa gyud nag-ingon ng Ginoo diya nga sa pagmando sa kalibutan, diya sa pagkontrol sa kalibutan nga iapil lang pagkontrol sa gidaghanon nga imong pugnan ang kinabuhi nga unta ang kinabuhi mo mahimugso na pero imong gipugnan nga dili ang Dios mo'y nagbuot.
ang simbahan, okay, pugnanin mo ang kinabuhi o mag-contraception ka, kung ang Diyos muingon ana na to, sama atong sa Old Testament, nga ang Diyos nagmando gyud sa iyang mga tao nga patya tong naglapas sa adlaw ng ipapahulay, tong naglapas sa akong sugo, kato mo to katong sa Old Testament. Pero kung walay sugo ang Diyos ana, ay di ta mohimo ana kay pagbuot na nas tao. Mo na karon bitaw kanang death penalty ug mingon ang simbahan supak tas death penalty. Kay nakita pod sa simbahan nga ang Diyos wala siya ingna. Wala mag-ingon ang Diyos o kamong simbahan. Kanang mga makasasala diha pamatyanan ninyo. Wala man mag-ingon ang Diyos. Sa una, sa Old Testament, yan ang gihimo. Pero karon sa New Covenant, wala mag-ingon ng Ginoo na. Naano yung mga bersikulo nga, it sounds nga, maingon ta nga, ang Ginoo nagsugo mag-death penalty, pero dili na mga igala. Wrong interpretation lang. Kay ang gitudlo sa Ginoo diri gyud sa kalibutan, sa New Covenant, law of love, gi-emphasize ang love. Meaning, kung doon na may death penalty, ang Diyos na may mangunay ana sa adlaw sa paghukom, wala na niya itugyan sa tao. Sa pagsilot na niya, sa ting-ani na ang Diyos na may muhunos, ang Diyos na may muhunay, mangunay anang death penalty. Dili na ang tao, wala na niya gitugyan sa tao, mga igala, mga ginikanan. Ngano, kay ang gi-emphasize ni Kristo ron kanang balaod sa gugma nga ang tao tagaag higayon nga mabag-o. Kay karon kung imong patyon din ng taong naas prisuhan, di wa na siya chance nga mabag-o. Nya ang balaod sa gugma bisan pag waay sukod basin day nga maabot ang panahon nga magbasol lang tawhana di sulod sa prisuhan. Dayon mabag-o siya. Di natagaan siya og higayon nga mabag-o. Whereas kung imo na siyang sentensyahan og death penalty, nya wa pa to panahon nga naabri iyang hunahuna sa Christianity. O sa lakto wa pa siya magbasol. Nga imo nang gipatay. So wa na siya panahon nga mabag-o kay imo namang gipatay. So ang balaod sa gugma mo yung gipatunhay sa simbahang Katoliko diri syuta nga ni supak anang death penalty. Parang ang tao kung mapriso man na siya, matagaan siya og taas nga panahon nga magbasol, no? Kay dako ang kalipay sa Dios sa kabag-uhan sa pagbasol sa usa ka tawo kaysa kamatayon kuno sa makasasala. Dili malipay ang Dios anang kamatayon sa makasasala. Ang dakong kalipay sa Ginoo kung ang taong makasasala mabag-o. Dili kay ang simbahan supak gyud anang death penalty. Supak ang simbahan sa death penalty sa tao nga dili kabubuton sa Dios. Pero ang death penalty nga kabubuton sa Dios dili supak simbahan ana. Pangutana kanus aman mosilot ang Dios og death penalty sa final judgment mga higala. So, mga higala, muna nga ang mahitungod sa larawan, igo ra gibasan na ko tong sitas sa Ezekiel 41, 17 nga to sa 20, nga ang templo sa Dios dunay larawan. Sa sunod Domingo pohon, atong i-discuss, atong tukion, ngano nga duna po'y sita sa Biblia nga nagdili ang Dios sa paghimog larawan. Kay basig nagunahon na mo, nag-contradiction man na veritas. Na kay gibasa nga ang Dios nagpahimog larawan kaysa iyang templo na ilarawan, then gipahimo niya si Moises og larawan, gipahimo pagad niya larawan sa bitin si Moises. Unya naapoy sita sa Biblia nga gidili ang larawan, contradiction man na. Atong hisgutan na sunod Domingo pohon mga higala. Ako lang ipasiunan ninyo nga ang pagdili sa Ginoo sa paghimog larawan kung himuong Dios. Inang idolatry, pagbato ng laing Dios. Pero kung dili lang himuong Dios, wa na idili inpak makatabang pa na sa atong pagtuo, pagpahinumdom. Kay maayo kay ng mensahis mga larawan sa mga santos. So may gala, wa naman tayo igong panahon.
Okay mga higala, in brief no, si Unan gisilutan sa Diyos kay nag-contraception siya. Tinuod nga tungod kay wala niya tumana iyang responsibilidad. Pero dili lang kay kana, kundi tungod kay iyang gilapas ang natural law nga iyang gipugnan ng ginabuhi. Munang gisintensyahan siya og death penalty ni adtong higayuna. Mao na ang husto ang gitudlo sa Katoliko nga ang salaod nga nahimo ni Unan duha ka buok. Responsibilidad niya sa iyang igsuon nga wa niya matuman og ang iyang responsibilidad sa Dios nga iyang gisupak ang natural law nga iyang gipugnan ng kinabuhi. Nga sa ato pa sayop ang gitudlo sa mga protestante nga uyon anang contraception o marriage bill nga gisilutan lang si Unan tungod lang kay wala niya tumana iyang responsibilidad sa igsuon. So usara ilang gipunting. Wala nila apil nga si Unan nakalapas sa natural law o balaod sa Dios nga gipugnan niyang kinabuhi. May gala wa na gyud tay igong panahon na lapas sa tagamay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong abus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawag ni Ludog Taxi Lumba. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Grab vehicles are up for grabs. Up to 1.5 million pesos in cash to be given away. It's Isuzu Philippines Corporation's 15th anniversary